Kanhi Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno magpapili pag-usab isip mayor sa Cagayan de Oro City ug mahimong kaatbang sa iyang dating kaalyado nga si incumbent Mayor Rolando Uy. Ani ang report. Hingpit na nga nagduso sa iyang kandidatura si kanhi Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno, kauban ang running mate niini nga si kanhi Cagayan de Oro City Councilor Zaldi Ocon. Kinsa buot magpapili isip vice mayor sa syudad. Kompleto sab ang ilang mga konsihal gikan sa una o ikaduhang distrito sa syudad. Nagduso na sab sa iyang kandidatura sa ikaduhang termino si Cagayan de Oro City 1st District Congressman Lordan Suan. Silang tanan naubos sa Partido Padayon Pilipino. Samtang nagduso na sab sa iyang kandidatura sa ikaduhang termino si Misamis Oriental Governor Peter Onabia. Kuyog niya ang kaalyado niini nga si Misamis Oriental 2nd District Congressman Yevgeny Vincente Bambi Imano nga buot sab magpari-elect sa ikaduhang termino. Si Onabia ug Imano midagan ubos sa koalisyon sa paglaom og Padayon Pilipino. Nagduso sab sa iyang kandidatura alang sa ikatulong termino si El Salvador City Mayor Edgar Lignes. Vice Mayor niini ang kanhi kaatbang sa politika nga si Agripino Loloy Estrada kinsa kasamtangang kapitan sa Barangay Taytay sa El Salvador City. Samtang mahimong kaatbang ni Mayor Lignes ang kasamtangang Vice Mayor sa syudad nga si Vice Mayor Mark William Macmactan kinsa anak sa kanhi mayor sa syudad. Sa Upol, Misamis Oriental, magpapili pag-usab ang incumbent mayor nga si Attorney J. Francis Bago. Lakip ang incumbent Vice Mayor nga si Vice Mayor Danilo Vox Daroy. Ubos sa paglaong party ni Governor Peter Onabia. Kauban sa dila nga nagduso sa COC ang 8 ka mga miyembro sa Sangguniang Bayan. Ugmang adlaw matapos na ang filing of certificates of candidacy ug sumala sa COMELEC hangtod alas 5 sa hapon lang ang ilang pagdawat. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.